init ug karon ay. Mingaw kaayo, wala pa tayo kwarta, wala tayo lalaki, dugay-dugay na tayo walay kwarta. Ay, December man day karon no. Ano ko rin manaygon kay napitilis ko niya, dagang kay kekere doon yung tapo nito pag lalaki. Tigom-tigom ko ron. Para nang yung gabi na nakikwarta. Makadis ko na kus tamlangon. Mangitas kong kauban guro para mang naygon. Naaya ning trabaho eh. Sag trabahaton ron eh, from lingaw to ba. Naam lagi si maay nga bayot dira oh. Tindo bayota dira. Tuo na grabe nagunsa na siya dira. Namda si David di ay oh. Siguro ni sila yung lakaw, ako ni uban manaygon. Ako ni sa buton di abi. David, mangga ka ba? Unsay mangga oy? Mangga ba? Manggamit ba? Manggamit ka na ako. Saba dia, punalat nilang gidalaron. Dugay kwarta. Ay, speaking of kwarta, suga po ni mo eh. Tara, kuyog ta. Gusto ka kwarta? Tara. Sa klase pang kwarta na to kay sigtirahan ko ni map. Mabunalat nilang gidala jud. Tarong ako. Dili lagi. Tara. Tara. Ya, mo kung saan tayo ni Dre nun? Oh, mama na solusyon no. Kung yung mga wala ng kwarta mo na solusyon. Kantahan na to ni be. Ay, manay ko nito dahil. Kantahan na to ni. Si, kini ki. Magkapartaw dito nila. Tagaan, tagkapadak ko na nila. Tagaan, tagmaipon ni. Dali na, magkanta na ta. Tapos ko ni. Kod ba to? 1, 2, 3, go! Umagang kay ganda. Yeah! Ng bagong pag-asa. Sibok ng puso. We wish you Americano in the happy negro. Happy Halloween! Baan yung mga bata? Yung bro, may ero. Samok, kung kayo mo disturbo, masang tulog ba? Halloween! Halloween pa dyan. Si Halloween mo na, magkalag-kalag. Eh noon, tama-tama rin mo. Patay yung mga minatay oh. Yasa, di mo eh. Sa'yo minatay. Ay, kung dumi-dumi ya, kinarang ka ba no? Dagwig minatay, nulbot ka Gani. son. Sab, di ka mahatag, lagapak ng ulo ni mo ron. Butayan ang utok mo diaron. Awa ron, kamuhatag ron. Grabe, suga po ninyo eh. Kamu pa'y naigon. Kamu pa'y maginisog. Grabe, good boy. Disturbo rin bigyan mo sa tulog. Noon, hindot mong performance. Ganahan mo ko yung performance. Bala galuin, gingon. Tanawa sa lang yung bulsa. Kaysa, adinit lang. Hello, pare. Hello. Salamat. Lumagong ko ma. Tara, harap ka. Ito no, niyang gihatag. Yo, kito lang na, be. Marot makeup, sige, iluklok ni mo. Dili lagi. Bibi. Ano Mais to pa na Di man yung kwarta. Washer man eh. Washer no. Pagkamalasa man ay guna to eh. Dito to na ano. Ta, nanta? Tunahan na ito, tara. Dili ba to? Dili. Dali, manganta na ta. 1, 2, 3, go. Ang nagsindi nitong Uy, surong na ah. Mura magnay. Uwang na iro na. Kasayo pa man araw. Hindi ako tuloy. Uy, nadi na naigon. Ikaw, walang iba kundi ikaw. Advance Merry Christmas! Uy, lapit tao diri. Unsa di ka? Unggoy? Di ka tao? Kayasan ni mo eh. Pintikon di karon o kaya pabarangay. Kundi, pabaron ba to oh? Pwede na bang kapuyag sayaw ah? Ang ulo naman ron. Aw, ate, grabe tao ay.
Tinood lang dyan, wala dyan ko'y kwarta. Pero kung mangaon mo, nako'y kanon diri. Raw. Ako kira. Raw. Ikaon mo. Oh, dia ako may gutom. Sige. Labi. Ay, ikaw ba? Gutom kayo. Gusto mo ba? Asa mang sudan ni karon ra? Mauro man gud na kay ningon ba ako kanon ra, wa ba ako ningon sudan. Okay. Kanon ra. Kaya sa trabaho try mo. Try mo na yung tay. Naigo sa tag, bitin gutom Tara. na ba, oy. Wala ka mo mga sirok mo. Itan panay guna ay tahlil ng piso ano eh. Dili mo guna halin good based to my research in physical G is forgot this. Kuan mo guna siya. Kaning kita mo guna siya, dili mo guna siya halin. English pag animala ka. Based to my research. Animala ka. Ah, manay guna lang ka, bugo po jud kayo ka. Try, nganta ta dio. Dili tawo. Teka ka nito diri. Tara. Dili ba mo nganta ta? Kuya, One, two, three, go. jingle bells, jingles all the way. Oh. May naigon? Labiya sa piyagag. Ininit yung mga bataa ay. Naigon nga maupo may pag-December. Almost done. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Sobra yung kanta ko kasabot ano eh. Pero sige lang. Tagaan na mo. Gusto mong bataan eh. Huwag mo kasabot silang kanta. Bisag gamay. Kini. Tagaan na mo ani. Pinilingit gini. Bahin gini kay I love you kini. Tumo ka buok. Oh, tara. Ito yung nabahina sa layo ha kay sige magkakita niya mas puhay po ba nga. Ako kang hatag ko. Ito na bahina sa layo. Salamat sir. Gabi, marut kay kang buang ka. Kudalaan eh. Ina bahina yung nagtarong. Tara, manganta pa ta sa kas. Asbang ka. Dapat nang musik lantar mo kanta Christmas song ay. Kakumbo na po ta. Sige. Ako yung kanta, dog ikaw sayaw. Sige, ako sa'yo. 1, 2, 3, go. Pakumbo, tatala-tarata. Sa mulod? Naabot man po noon ang mga badyaw din sa playa. Kumbo, pakum. Yawan, nalaan ang kagbadyaw. Yung trabaho ano yun. Nanay kon rami, di mi badyaw. You shit, siguro ka. Ay, muli na lang tayo. Try. Wala pa tag badyaw. Tiyago, naikuna basig, batuon yung bator. Ibayad kung diskarte oy. More jud na tips para di ka kahatag jud ay. Pagkamlasan yung panayguno, ito, kwarta ng piso ano eh. Pag ako nagiging bayota ka, malasa ka. Ang gatag dahil ko ganina, kung iputos ko ang papel. Oh, tama, di na, namin Dahil na. na to. Sabi? Tawon, sabi, Bing. Dako gato si gatag. Na, ulo sa bulat, tulo pag I love you. Ulo sa bulan. Tulo ko jud. Muwa na na eh. Bahala, magpagkamalasa, bulag-bulag sa tao eh. Siguro to. Bahala, sigang bayota ka. So, what's up mga kabinsoy? Mayong hapon, kayasa ninyo eh. So karon hamanap po na mong bagong video karon nga naghatag og lingaw ninyo. So padayon ng taog hatag og palingaw sa inyo ha. Taka di mo pulan sa video. Og nami yata nga shout out, magpa-shout out sila. Og sige, sundin niyo. So, mga na, shout out ko kay Kwan, Jenemy Villa o kay Christian. Mag-asawa na silang doa. Tapos, shout out po kay Missy nga taga-applyer nga Ortiz. Shout out na si Moana. Ipananghira natin kasi mong papa. Okay na daw siya. Maganda yun. Shout out po ko ni Michelle Joy Parame. Shout out po ko ni Grisel po. Dimena. Shoutout po ko ni Mama Papa ug kang ninya na Mariscal. Ay, shoutout po ko ni Kuan, Laika na Garcia. Shout out ko mga Ano ba papa na? o ni Kim Narico.
Kim Nariko. Kim Nariko. Kina ka? King Rico. Shoutout po rin na Kim Nariko day. Oh, siguro nahuman na ang shoutout to. Shoutout po ko. Shoutout din ko sa kuano, ini nagpa-shoutout sa YouTube ni siya. Sa YouTube ni siya nga nagpa-shoutout si Alexa Abduhan o si Iksoni Kubol from Kabasagan. Shoutout ninyo diha tanan sa Kabasagan. O shoutout ko sa tanang taga poblasyon Palengke sa may isdaan sa gulayan. Ubreta ng gulay si ate. O shoutout ko sa kuan katulad ayo sa Kurilo karon si para to Tatsuki. Sa shoutout ko kay Tatsuki Cortez. Boss, lag buhondre karong Domingo. Anak mo, boss. O regards na nila sa imong anak. Mga kagwang oh. O salamat kayo padayon sa pag-subscribe sa muang YouTube channel o sa Facebook page. Salamat kayo o ginilang ko to. Daghang salamat sa sunod na pod. So, what's up guys? Shout out tayo ko mga nakipahabol shout out no. Wow, kapil ko na sa video niya mag shout out lang ko ron. Shout out tayo kay Cherry Rose nga Aberques, taga San Miguel. Amping always, God bless. O shout out ko ka sa kong mamagpapa. Shout out Amping Mura. O shout out ko kay Kuya Milvin o sa iyang partner, sa Ate Grace. Shout out, stay strong yung duha. O shout out ko kay Kuya Arman Dave Ramos Mundihar, taga Banate. O sa mga kaliwat sa Banate, mga Mundihar, shout out sa inyong tanan. O shout out po sa mga kaliwat mo sa taga Tanabo, mga Sumayan dra, mga gagaw na ko gaw, shout out nyo ra gaw. O shout out ko kay Remart Santos nga taga Magallanes sa Matanaw, shout out sa mga part. O maoro to no sa wala na kang istorya dahil alit dire char lang. O sa mga supporters na mo diara, thank you kayo sa tanan no. O thank you sa walay sawang pagsuporta sa amo O palihog po kong share ani nga video o follow sa mga FB page o subscribe sa YouTube channel. Thank you. God bless you all. Advance Merry Christmas.